Sa panahon sa kapistahan karon ni San Bernabe, atong nadungog ang pagbasa sa ordinary day nga nag-ingon si Jesus sa iyang mga tinun-an o kanato nga mga nahimo nga tinun-an niya. Sultihan ko kamo, kung ang inyong pagsunod, pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo, miingon siya, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unsa di ay ang pagtuman sa mga Parisiyo o magtutudlo sa balaod, o unsa di ay pod ang gusto ni Jesus nga angay nga atong pagtuman sa kabubuton sa Dios. At tuta sa mga Parisiyo magtutudlo sa balaod, una, sila eksperto sa balaod. Memorize ang balaod. Memoryado nila gikan sa unang libro hangtod sa katapusang libro sa karaang kasabutan. Alam na alam nila asa nga bersikulo o asa nga kapitulo. Kay bawo sila. Apan ang gipangita ni Jesus kanabitang pagsunod nga dili lamang taman sa pagmemorya. Kay sayon raman mag-memorize apan lisod i-apply sa kinabuhi, labi na kung kita mo ay maigo sa balaod. Sabi pa nga, madali maging tao, pero mahirap magpakatao. Dali raman tao, kaya pahimugso raman ta. Pero ang pagpuyo, isip tao ang lisod. Sayon ra mag-memorize og balaod, apan ang pag-apply sa balaod sa atong kinabuhi lisod, labi na kung kita mao'y maigo sa balaod. Pero kung lain ang maigo sa balaod, kusog kaayo ta mo demand nga i-apply kana. Kung pobre ang maigo sa balaod, dali ra kayo magtingkagol. Kung adunahan o gamhanan sa katilingban ang maigo sa balaod, maabot na lang tuig, mamatay na lang ang tao, di pa mapriso. Muna ingon si Jesus nga kung ang atong pagtuman sa balaod sa Dios sama sa gitugi pagbuhat sa mga Parisiyo, kanang magpakitang tao nga nagsunod mis balaod letra por letra, apan ang ilang pagpuyo halayo sa maong balaod. Mabitaw nga si Jesus, grabe niyang saway sa mga Parisiyo, magtutudlo sa balaod, mga eskriba, mga bibita o uban pa nga mga naghupot og katungdanan diha sa ilang katilingban. Gisaway niya. Nganong gisaway? Dili tungod kay nakamemorya sila sa balaod. Gisaway tungod kay ang ilang gimemorya kutobra sa ilang utok, wala mo kanaog sa kasing-kasing ug wala mo kanaog ug wala mapadayag sa personal nga kinabuhi. Mao na siya karon nga ingon si Jesus, kung ing-ana ra pud ta, di ta kasuod sa langit. Anha atas pultahan siguro atos kural ra baka ta ibutang ani, o siguro taglantaw dos langit. Mao na nga unsa day gidiman sa Ginoo? Ingon siya nga kung kita buot mahimong iyang mga tinun-an, musunod kaniya, mupasan sa iyang krus, unya ikalimtan ang kaugalingon. Muna iyang diman. Busa sa atong pagsunod sa Ginoo, kinahanglan mahimong sincero, dili plastic nga pagsunod sa Ginoo. Muna pahinumdum sa atos Ginoo nga kung ang atong pagsunod parehas sa mga Parisiyo magtutudlo sa balaod, do not expect. Ingon si Lord, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. So ayaw na mo pag-expect. O sa din lang pagsunod, plastic, pagpakaaron ingnon. Mabitaw nga si Jesus sa mga Gospels, ingnon ni Jesus ang mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon kamo. Muna, ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang sincero sa atong pagsunod sa balaod sa Dios. Sundon ang balaod sa Dios.
Mas labaw nga sundon kaysa balaod sa tao. In fact, ang atong balaod sa kalibutan, ang balaod sa mga nasod, pattern after the law of God. The next paragraph, mag-ingon ka nato, nasayod ka mo nga kaniadto ang mga tao giingnan, ayaw pagpatay. Kung makapatay ka, taralon ka sa hukmanan. Mao man ay gisunod sa atong balaod. Kung makapatay ka, dakpon ka, presuhon ka, nakay kaso, human sa paglitis o human sa kanang pagdinig sa kaso, naa kay sentensya. Kung makapatay. Ingana may gisunod sa atong balaod. Unya, kita nga mga Kristiyano, malipay ta kung patyon ang nakabuhat og krimen. Para sa mga adik, lipay ta nga daghang na namatay sa tukhang. Unya, maingon ta, Kristiyano man tano, pero lipay ta nga dagay. Ingon na Ginoo, ayaw pagpatay. Pero gipalaw man pag yun as Ginoo. Ingon si Lord nga, sultihan ko kamo karon. Ang masuko sa isig ka tao, dadon nga tusukman maghuhukom. Ang maghingalag ko ang gol sa isig ka tao, taralon sa labang hukmanan. Bisan kinsa nga muingon nga buang ang isig ka tao, malagmit mahiagom sa kalayo sa impyerno. So, sa ibuti pasabot nga ingon siya, ayaw mo pag-expect nga malangit mo kung ang inyong pagsunod sa balaod sa Ginoo peke sama sa mga Parisiyo. Ayaw mo pag-expect nga makasunod sa langit kung ang atong pagsunod sa balaod sa Ginoo kutobras memorization. Kinahanglan di ay dunay internalization, kinahanglan di ay sincero sa atong pagsunod. Kung example din hikaron ayaw pagpatay. Nganong malipay man tango doon ay mga matay. O, kanang may nga, oy, gilinog dito sa Mindanao. Mga makasasala, maguna sila diha taga Mindanao. Mo nang gisilutan sila sa Ginoo. Oy, ay pag-ana. Kay basig sa sunod, akita na po din ni may mahiagom. Kunya, sa una, dito sa Ondoy, dito sa Luzon, mga taga Manila, manggod kay mga makasasala, mahilayon. O gibirahan bitaw pud ang Cebu, Yolanda bitaw pud ta diri sa Visayas. O giingon pong Mindanao tuah kay mga makasasam gilad bunal-bunalan bitaw pud bagyong Pablo dito sa Mindanao. Mo na ingon sa Ginoo ba nga kung ang atong pagsunod sa balaod niya parehas sa Parisiyo, memorization without internalization and without translation into our life. Ingon siya, ayaw pag-expect nga makasud tas kingharian sa langit. Unya, karon ingon siya ito nga, naigiingon si Lord diha sa balaod sa basahon ni Santiago, chapter 5, verse 19 to 20. Sa iyang ingon, kung adunay makamatngon nga ang usa ka igsuon diha sa katilingban nasa laag, unya kini maimong madala pagbalik ngadto sa Ginoo, ngadto sa matarong nga dalan, nalugiluwas mo kining maong tawo, og daghang mga sala ang mapasaylo. Ang trabaho sa Christian community is to bring a sinner, member of the community back to goodness. Mao na ang naatay prison system sa Pilipinas. Bisan sa uban nga mga nasod, ang prison is correctional. Naabito program sa prisuhan aron kaning mga tawhana nga nakasala, makamatngon, matabangan, nga makaregain sa ilang kaugalingon, makarecover o mabag-o. Mao nang naatay prisuhan, ingon ana, dili kay minteryo diretso ang kadtong mga makasasala. Nakasala na gani ni siya kay nakapatay, imo po siyang gipatay, nawa ang nagpatay apan ikaw na himo pong mamamatay tao. You just multiply the evil of killing in our society. Sa ingon sa Ginoo, oy, ingon ani di ay, masuko ka? Ganong Lord, ganong masuko raman mo na napadong, ingon nga bawal na. Ano man ang kanang tinuod nga pagpatay sa lawas magsugod diha sa kalayo sa kasuko. Kung naa kay kasuko, masige huna-huna ang tawhana, the more nga ang imong kasuko muot-ot sa imong matarong nga utok o ang imong utok mapulihan sa pagdumot, kasuko, kaligot-got, kalagot, hangtod mupatay ka anang maong tao. Busa, bantay ta. Kay kita ra ba, sige ra ba tag kasuko, sa silingan, suko ta. Halos kadatan ang to, suko. Unya, baon-baon na to ang maong kasuko, pila na katuig ang tod karon, wag mo titingganay.
Ingon si Lord, kung ang pagtuman sa balaod sa Ginoo sama ra sa Pariseo, do not expect nga makasulod ka sa gingharian sa langit. It's up to us kung ganahan ta mosulod sa gingharian sa langit. Kung di ta ganahan, it's up to us. Kung ganahan ta, it's up to us. Basta gi-open sa Ginoo ang dalan sa langit, ingon siya, gipot, sikip, nganuman, kay kinahanglan man nga musud ka didto, ipahaom nimo imong kaugalingon sa dalan padulong sa langit. Biyaan ang sala, katong atong mga di maayong binuhatan, atong tuliron, aron nga dili mo sangit sa pultahan sa dalan padulong sa gingharian sa langit. Manindugit ang talan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya.